Bisan pa man kung nagpaingon na sa West Philippine Sea, ang low pressure area makasinatig gihapon ang Cebu ug Central Visayas ug mga pag-uwan-uwan. Samtang matod sa pag-asa, nagkataas usab ang tsansa nga sayo nga masinati sa nasod ang epekto sa strong El Nino karong tuiga. Ani ang report. Alas 8 kaganihang buntag, ana-ana sa kadagatan sa Romblon ang low pressure area samtang padayon kining naglihok paingon sa West Philippine Sea. Matod sa pag-asa, karong gabii ubaka ugma sa buntag, ana-ana kini sa West Philippine Sea ug gipanglantawang didto kini mamahimong bagyo. Hangtod nga makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Apan bisan pa man niini, masinati gihapon sa Cebu ug sa Central Visayas ang hinay ngadto sa igo-igo nga gikusgon sa uwan ug panagsang pagbunok sa uwan ilabi na sa hapon hangtod sa gabii. Ang expected na to ni napay mga mo develop kani mga thunderstorm kay sige pa karong build up sa mga cloudiness and combined effect na siya sa low pressure area ug kanang hydrological cycle na to nga daily routine sa development sa mga cumulonimbus cloud kanang thunderstorm cloud. Sa pikas bahin, bisan pa man sa nasinating pag-uwan-uwan, matod sa pag-asa, nagpadayon gihapon ang hulga sa epekto sa strong El Nino nga masinati sa nasod karong tuiga. Base sa meteorological assessment sa pag-asa, usa ang Cebu sa mga dapit sa nasod nga nakasinati og dry spell kung tulo kasunod-sunod nga buwan nga menos ang pag-uwan. Sa data sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, sukad Abril hangtod Hunyo karong tuiga na sinati sa Cebu ang below normal rainfall amount. Matod ni Engineer Al Kiblat, Chief sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga sa latest ENSO assessment, nabantayan ang taas nga pagsaka sa sea surface temperature anomaly, nagpasabot nga masayo nga masinati sa nasod ang epekto sa strong El Nino karong tuiga. Kining atuang giatubang karon nga La Nina condition in the Eastern and Central Pacific na ay high chance nga mo intensify into first strong El Nino in the season of August, September, October. And then before the end of this year, very strong El Nino. Matod sa pag-asa, katapusang nakasinati og dakong kadaot ang Cebu ug Central Visayas mugna sa strong El Nino sa hinapos nga bahin sa 2023 ug nilungtad kini hangtod sa unang bahin sa 2024. Samtang niadtong 2015 hangtod 2016 nasinati usab sa nasod ang very strong El Nino. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.